So welcome back to my channel guys. Kung wala pa ka-subscribe, pag-subscribe na kay para aron nga updated ka sa akong mga kabuang diri sa lungsod sa Lingig, Surigao del Sur. Silaw kayo yung mga promises guys, oh. Silaw kayo sa tanang silaw. So nami karon diri sa Union, Lingig, Surigao del Sur. As you can see guys, wala joy sakyanan. So mauto nang gulat me kay para nga makasakay nami kay layo kayong magkasanan. Oh, murag kamera duha dire. So akong ipaila-ila di akong kauban among drivers, basta drivers with lover. So mo na guys, dapat kung mag-uyab gani mo kanang driver para sweet lover na ba. So hi guys, karon kay silaw man kaayo, promises niya silaw kaayo. Pag sure mo dira, karong mo dira. So guys, dugay kayong sakyanan guys. So mao to nga maglakaw-lakaw sa ami. Uy, kadugay. Abi na akong mauna oh. Binakog maunang sakyanan. Dili pa di ay kadugay sa sakyanan. Dugay kaayo. So mao to. Oh. Full ba kay masakyanan na mo diri? Naana mo sakyanan guys. Sakyanan no. So mao to. Naana mo sakyanan, nagpinahinay, nagpadagandagan sila oh. Naana. So pasakyan nami. Hi guys! Punong na. Hi guys! Tabi ka rin guys! Sumoto guys, naana mong sakyanan. Tapos oh, murag kami na lang diri ang nabilin. So unsa man yung buhok na ako murag nagbunot na. So mao ni sakyanan, pasakay nami kay murag maliit na jud me. Ayaw ko ni padagandagan. Apas na siyang mga atik guys para aron nga pag-apas ta. Hi guys! Ulat Tabi ka lang. rin guys! Uy! Napalong guys! Ah. Hi! Hi! So nakasakay wishers. nami. Hi wishers. My name is Marcus Di Masandag from Kamantian del Sur. Kayo nyap. Ay mga dalaga guys. Hi wishers! My classmates Hi wishers! I-close sabi. Adi simbahan! Bisita ka nila! I-close sabi. Asa close? Gusto na ako siya. So hi guys, nami sa Union karon. Union Rigs. My destiny! Hi guys! Nami sa Union karon. Ay! Bakit guys? Sakit! Why guys, nami sa Union karon kanang ahos bitawan.
So ay guys, nanami sa onion karon. So Thanks for watching. kung mangita mo uyab diri, di mga guwapa diri guys. So bye-bye. A few moments later. So guys, padayon ta. Kay Hi vlog, welcome to my guys. Hi Bam, welcome to my channel Bam. Please hi. Hi. At? Please hi. Way uyab. Way uyab. Nakay uyab wala. Isa lingaw-lingaw ko na eh. Cool. Nakay uyab wala. Wala. Nakay uyab wala. Isa lingaw-lingaw talaga. Pati Ikaw maano. na uyab wala. Wala ra ba? Wala. Wala. Kumita na. Nakay rito sa imo. Yun naman daw. Charot Bisaya, ikaw na uyab. So pareha mi guys, walay uyab. So mana mangita mi karon. Mangita mi. So kanus pa mi makakitaan ni. Kung makakita gani mi. Bahala na ka na. Ingnon ta mo guys nga. Yapil na ko siya sa akong vlog. Igalong ko sa bayan na. Baylo. Sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi kinahanglan magsilpi mo Kami din. mga buhat lang ko di picture na ako magsilpi Okay. Otro nong. Sumoto guys, picture sila. It's a prank. It's a prank. Wala na. It's a prank. It's a prank. Okay. So guys, nanapod mi diri nagbalik Hi, sa guys. tong mga sa nga lugar. Ano yun? Onion garlic guys, kanang ahos. Kan lami gani guys. Kana pang sagol Kanang guys. sagol sa onion rings. Yes. Kabaluman unsay onion Kanang makaon rings. Kanang makaon nga. Kanang makainlab pa, makainlab sa imong. Oh, ito na pandaron itong mga motor ko. Hi. Kasi din na. Hi. Ikaw ba si onion? Onion garlic. Onion garlic, chili. Kanang halang. Pansit kanton. Pansit kanton. Gabi-gabi. Gabi-gabi. Mahal kayong gabi-gabi guys. Sinungkol si Ante. Kanang gabi. Yay! Makuha. Nato sa kabukiran. Guys, basta makita ninyo ang asawa ni Uncle Bano guys, paki-claim lang diri sa kuan. So, oni. Kaya akong pagalokaton diri sa may balay ni Sino nga kuan, pag guys, sila dili, gabi-gabi? kapitan. Ano silang gabi-gabi? Gabi-gabi. Hinungdan Araw og gabi. tumong. Gabi-gabi. Araw gabi. Araw-araw gabi-gabi mahal Araw-araw kita. ulan-ulan. Araw-araw gabi-gabi. Minahal kita. Pero iniwan mo lang ako. Night. Ano yung Tagalog ng gabi-gabi? Hindi ka ako nagtatanong, nagtatagalog ako. Oo. Kasi ang gabi-gabi ay araw-araw. Yun. Tayon ano. Subuan ka ba? Ikaw kasi nagbibigay ng liwanag. Natatakot kasi ako baka pagdating ng araw, iwan mo lang ako. Gabi-gabi. Araw-gabi, mahal kita. Saan? Kaso hindi mo ako mahal. Ayo. Sumoto. Nga ka diting. Grabing singot na ako guys. Sweat. Sumoto guys. Loading ta. Hi. Say hi. Hi. Ulaw siya. Pero katong gipanguyaban, wala na ulaw. So mauto guys. Panguli nami. Kawa adyoy makita na mga dalaga diri. Nay mga dalaga pero nanay uyab. Atik-atik. So mauto guys, tutok sila sa kuha. Ang ulaw-ulaw guys, dagay tao guys. Ang ulaw-ulaw guys, mag-vlog tanawa dagay. Dagan kay tao guys. Napasaluyo na ako guys.
Daghan kayo tao. Mas maula ako magtatatagalog. Maghanap na kami ng lain ina. Kaya wala ng ina. Alam ko maghanap na kita ng pagkumayo na ina. Ay. Ikaw, yung man kang asawa mo. Hahanap sila ng ina. Ano yung Tagalog ng ina? Yung nanay. Happy birthday. Tagalog ng nanay. Sana all. Tayo na lang dalawa. Sa mga to guys. Ang uban diri na anay uyab. Akong kauban nga duha. Tulo, upat. Kaupat ko joy uyab na mo. Sumo na nga. Ambot na pod may gunyon. Wag gyapon mi kita. Sumo to guys. Kinaulaw na ko. Mag-vlog daghan kay tao. Singot na kay ko. Hi sister. Uy, sister na mo. Inabot diri. Sumo to guys. Kay wala man may makita. Muli na lang mi. Kabat. Sumo to guys, kitapikan ko nila. Mura daw kog buang. Pulling for you. So bye bye guys. Uli nami. Di pwede na po. Say. Di mo sugod. Sumo to guys, paulit kami. Parang kaling ito basta. Ay, wala ka lang. May matakarang lo. Bye bye guys, paulit nami. Dagan kay tao guys, ulaw kay mag-vlog. Uy, dagan kayo tao. Okay guys, yan ang sikaw ba ginain. Sumo to guys. Naulaw ko siya kay. Tapasi na. Sumo to guys. Ulaw kayo mag-vlog diri kay dagan tao. Pero di ka maulaw. Ay, kahumot sa silog ba? Sumo guys, nakikita ko rin guys. Lisod patungas guys. Patungas guys. Pag inilonggo. Tagan kay tao diri guys. Ulaw kayo. Ulaw kayo mag-vlog diri guys. Ay, we search. Huli na po tayo. So bye bye guys. Uli namin yun. Huli na po tayo guys. Actually nakita ng mga dalaga guys. Puro isnay uyab. May pang mga elementary karon na payuyab. Kami ang tawag na college senior high wala. So panawagan na mo guys sa mga po mga senior high guys. Mga college ba. Uyab na mo. Rupig mo sa kuwan. Dapat manguyab na mga college ba? Guys, bitin sila guys. Sweet! Sana all! Sana all! Sana all! Sana all! Sumauto guys, sana all tayo mga kasumpras! So, internet na. Manintulay na mo guys. Under construction siya. So, to Vikings na ito. Vikings siya. Puhunong tayo. Hihinto tayo guys kasi nga para hindi tayo masagasagaan ng yung malaking ibon. Yung Vikings guys. Oh, Vikings. Oh. Hi dalaga. So ayun guys, may mga dalaga kasi nga hindi kami pinansin kasi ang mga naong namin ang raat-raat, yung raat guys, yung hindi maganda pangit. Ayun guys, enter na kami sa aming lugar. Nagtatagalog kasi ako, baka nga kasi hindi makasinabot tong mga Tagalog baka may manood ng mga Tagalog guys. Baka may manood ng mga Tagalog. So ayun, para magkaintindi sila. So this is our base. Our base where we belong. So ayun guys, dito na kami sa aming lugar. So ayun guys, pupunta na kami dito sa aming lugar kasi umabot na kami dito. Ang safe namin kasi nga ayun guys,
Ang ganda-ganda guys ng lugar namin. Kasi nga hindi nyo nakikita. Kasi nagbablog lang. Mukha ko lang ang nakikita nyo. Abangan nyo guys. Ibablog ko yung lugar namin. Kasi ang ganda-ganda ng lugar namin eh. Maraming beach. Maraming beach. Uy, ay dalaga. Ay, ang dalaga guys. Ang sexy naman. Pero hindi kami sa panang. Hindi kami yung tipo. So ayun guys, ang lugar namin. So guys. So guys, morning lugar. So guys, morning lugar namin. Lugar sa mga gwapo-gwapa. Ang lingig, lugar sa gwapo. Ang lingig gihapon, lugar sa gwapa. So mana guys, kung maaari mo, ay, may dalaga. May dalaga. Ay, hindi ako pinansin ng dalaga kasi nga, nagbibidyo ako. Nahihiya silang tumingin. Kahit nagkalisod ako sa nakahihirapan guys, magtatagalog ako para kayo magkaintindi. So ayun guys, maabot na tayo dito sa aming lugar. Tapos na ang aming pamamasyal. Tapos na aming biyahe. So ayun guys, babay na muna. Hanggang sa susunod na vlog. Iba-vlog ko yung lugar namin kasi ang ganda. Abangan nyo. Wala pa akong time kasi. So ayun. So ayun. Iba-vlog ko ang lugar namin. Hanggang sa susunod guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.